Kini guys, murag dili jud kakatuo. Usa ka punerarya, gikawatan og lungon. Ang Diyos ko. Ang naawat ka og lungon, iha ka na isuroy-suroy po, dugiyang ibaligya. Dili ka na nahitabo no guys, no makatawa ta usahay. Murag di ta kasabot sa tong gibati no, murag tag mahimuot, no? Murag pud ng maguol no nga maguna-una no sa nangawat sa lungon. Unsa kay rason nga no nangawat siya sa lungon no? Nabaka siya pamilya nga namatay dayon wala intaw ikapalit og lungon tungod sa ka-krisis karon sa panahon. Dili gid ni guys sa ato ang probinsya sa Zamboanga del Norte no. Nahitabo ni sa Tampilisan, poblasyon Tampilisan, Zamboanga del Norte. Diin ang usa ka punerarya, kini nga punerarya nga gikawatan og lungon no. Ang tag-iya medyo na-amaze siya no. Sukad-sukad kuno, kani pa gyud daw kuno siya gikawatan og lungon. Wala pud siya nagpunterya no nga taga Tampilisan ang nangawat kay kini kuno yang pwesto agianan gyud kuno ni. So wala siya kabalo basin og nakalabay lang ni no then gikuha lang gyud or giinteresan lang gyud or gitripingan o kuha ang iyang lungon. So matod pa sa tag-iya no, andam ra man pud kuno unta sila no nga magpautang og lungon. Guys, pwede ra daw ni siya magpautang kaning tag-iyaan ni kani. Magpautang na daw sila og lungon kung pananglitan wala gyud daw kuno kay ikapalit og lungon sa inyuhang minatay no. Example sa inyuhang pamilya nga naay nahitabuan no. Kung wala gyud daw kuno ikapalit, magpautang ra gyud daw sila no kay syempre sa kalisod ba lamang sa panahon karon ang basin na siya ay kapamilya no nga nawala no or namatay. So naa sila minatay dayon basin wala gyud sila ikapalit og lungon. So matud pa sa tag-iya, hinaut unta kuno nga makatabang tong lungon nga gikuha dito sa punerarya. Grabe, talagsaon. Dili sa inyo no nga nagdayig ta no sa nangawat no kay dili gid maayo ng mangawat pero kung para lang pud no sa ilahang pamilya siguro makasabot ra pud ta pero sipiat gyud ang iyang gibuhat nga nganong iyang gikawat nga pwede ra man day unta mangutang og lungon. Wow!